Hey guys, medyo buntag na yung tanan. Larimin na to, gilaka, mananghilin. Ay, yun dun to pa. Ay. Nilili ko daris ilang kuan. Ilang palitsahan. Ginukurang nagana ka yung bunga. Baik wala. Kapajas. Dagan ka bunga silang palidya. Nangamata na baka sila spikas. Para manilang dagan na ka silang kon guys palidya. Andiyan naman ko diya mga ari sa kuspikas bay. Nilang mga duyanan na. Ano ni sila dali manggi tambay-tambay gahapon dali man nagtambay-tambay. Mingaw na guys kay kami na lamay nabilin. Hindi nuli na. Kamingaw. Good morning, Nay. Nasa ako karoon sa panggit. Ito mga plano ng mga lakaw. Good morning, Nindo. Good morning, Nanay. Good morning, Te. Ng mga ate sa dyan nga mata. Balik ko man to. Usa. Kamu ka na naglakaw ko di? Ako ni Tiri? Wa. Awa mo naglakaw di. Sa dyan natug kay. Gapoy. Di mo naglakaw? Wa. Sila ra, Inday. Inday sila. Si Inday ang isa. Dari ni spikas. Sa katahas. Kaya yung sila ito kudog. Ningan mga hakas. Manding na. Awa na lagi na. Kain na makugto pa musgawa. So ako matog. Natog na mi. Garang kapuja sa nga tanan. Biyahe suwan. Ha? Ito pa biyahe nga ako sa gabi. Lagi sa medyo di makahiwa. Nagan sa kanay. Lagi ko tubig sa kalang. Kasi nga kaya taga mong sanina na. Mama ni kami. Mami man. Kapurailan ni Cute no. Cute ka dyan dastir ba na? Cute noon. Cute si nanay. Oh, ginoo ko. Ay, ginoo. Nakita hang. Kanina napan usayo ka. Para sa gabi. Ano na? Gumulang mo usayo. Ang lakurag. Parang katambak kagilang kuan no taong. Asa man taron? Ni sila sa sini pa namin pati sa sinina. Ha? Ni kan sina na lamig sinina, pero ikaw lang pa sinina. Ni sa sina na lamig sinina, pero na sinina pud lami. Mga pinalit man sinisang sister-in-law. Katong dyan ipandadan. Isa na ulo ko. Pamukot, pagpalit sa nina. Tapos Mama Julie guys, nang nguhag dahon, narangka, pugihan. Magkuling pa ko kay ang ginagawa ko signal. Maligo man ko niya. Lamig dahon no, kay rangka na wag dahon no, tibuok, ko'y gisi-gisi. Tapos maribo ka nang gisi man. Jakuan po, mga bali. Yan yung pangpustan sa isang suman, magsuman na po ni siya. Ako order, tagbilaran po ko, may nang iniuli na ko'y dahon. Kung ano nang ublot, bahala ba ito Pedro? Hindi kayo ba? Di ba na, madawag sila kaadlaw? Hindi man, isang sarip, iligabot. Basta haob na. Pareha man ni silang duha ni Mama Ruby, erang kakuan. Di, grabe pa ta si Ruby, pugihan ka, bilid ko. Nag-yusanti. Guys, kapajas. Ano pa tayo dahon? Karang ka-cute ang mga kapajas. Maado pa rin
nagkaduli kay budbud dali ra pero ang murong grabe. Di Tapos tapoy duha ka ati to ah. dili ka ho kay kaduha lutuon man kaya lain man ang ulit lain ang tuwan. Okay, madulong makuha. Lain to naman man din. Kuha nang isa karon di masangit. Asa ito? Karang nas ubos. Sayang na natubtub na. Para bang na wad alam ko pag-asa na eh. Biraha ko no. Di buang ganing hanggot. Liwat na niya sa buang. Ala. Ako'y hawid bija gagawa. Mambibi. Ang hirin nagiguwan kay sayang dito ba na. Gagawa. Na, hapit na magiguwan mo man. Dari ra magugugin. Ina na. Sad unta to no. Habo magijang pangkwit. Ay. Kani mo irang lamian ni sa budbud kaning dabong. Kaning dabong. Katong green kaso para sa sukpa tanis. Kuan man ang 300 lang kabuk ang order. 300 di jatag J's ang isa. City ra. City? 300 sa pinam to kakino. Kuan. Unom. Laylay ka si Kukay. Medyo pa ni sila kay na mga sideline. Hinuudin. Haga ko, jamo. Binuhi ra, way, namauhan. Kaan rin na, ibawaan. Nagilibak na kawalingan. Kaan rin na ibawaan. Gilibak ko nung naghangkong galingan. Itong, Nag-brief na to ha? siya nag-brief ra. Namugoy daghang mga kwanda na. Nidaghang na mudyo. Ito na tayo, laki na nag-brief na. Alam, anak, pagtangad. Anak, itangad sa bahay. Nadi tagad to ha? Sorry, nagbuwiday na tugura. Bisa ka to. Wala, hindi makatulog. Nasinday. Tumis pikas. Hindi na, day. Hindi ko na natugod. Day, loob day. Ano taas doon ko? Narimis pikas na sig. Nay magsigig pamaak. Pumaaksa. Lamok. Magkatol at turagla mo. Mama Julie, mag-hawb. Nagdapo kay libre man dali. So, magtiniil nga na ay ko andi ah. Magtiniil. Magatunab, gani mo tunok. Ay, sa naglapti ha. Wala, nagdilaab na. Kuan. Batan pa? Nga na, mag-hawb. Nasa liang masakyanan kay kuan kuno kanang ano sa ipis tadi gang gang. Dengan man ani. Dili sang sa katulong ka. Pero taga diha sa jahan. Dali, kasakay ka dari mo. Hari ko daris kuan. Palijahan. Ito, mama. Aw, adan. Lagi kuan sila oh. Lagi. Tabi, buntag sa dyan, lagi tabi. Ako dari ko sa kuan palijahan. Ngan ako sa palijahan nila. May sili yeah. May bunga daw kabuok. Kasi lang sa kusadlaw. Gani dito sila naglamaw kay mga binutan sa butong. Ni kan guys avocado ni kuani guys avocado na mga tinanim na nay dagto na. Di apoy kuan. Lansones man siguro ni o rambutan. Mas kailang itam-tanuman o ka ng kuan. Rotas para maguli mi pohonay. Maguli-uli minay mamunga na mangga. Na pagilahang kuan. Nalbiri. May daghanag bunga. Na daghang bunga.
Wa para mahinog. Nagbunga oh. May kari ko no. Ay sayang, hindi pa kadyo hinog. Suroy sa kudari bantag sa jo. Kiningawo na po ko dani og balik na Migsibo. Ngalamon sito. Mga guys, agpalidya. Nagana ka adyog bunga. Grabe. Grabe, nagana ka adyog bunga. Pamutos nila silupin. Dirang kakiyot ng bunga. Sa una kay pipino man nilang gipang tanom dani karon palidya. Pangputos nilang plastic para siguro di kung ano no kanang mananap. Grabe. Dami kadyo tanawon. Hala. Doha ka buok. Guys, doha ka buok ng ilingkit. Grabe mga jud, lami mga jud da. Tanaw no, makalipay ka jud pang lantawon. Mag-harvest na po ni sila kuan. Sinakusako na po nilang i-harvest. Baligya na po ni Tiri. Hingan mo to Tiri nga mamaligya si Jaron. Kasi ka na mga dagko siguro. Pamiliin. Namiya ka jo ang tawon mga guys daghan ka adyog bunga gilahang palidya. Ani mo to Tiri magmukbang ani sila Hi guys, madyong buntag ninyong tanan guys. Ako dari ga laroy-laroy ko silahang palidyahan. Lipay kaadyo ko naglantaw sa ilahang mga palidya. Ha? Lami kaadyo lantaw-lantaon nga naghanak kaadyo bunga. Diyan guys, nahuman raga dagamong kuan meeting. Nga katunga mo ang gipang istoryahan. Nga ito pwede i-public kay amang raman to. Kaloy sa Ginoo na kompleto jud ming managsuon lami kadyo sa pamati guys nga matibuok mo ba tanan kompleto pag jud mo tanan kita mo tanang managsuon mo lagi pod pagkahuman mingaw na pod kay ijahay na pong pangmalik kay namon to mga trabaho tong mga laki tong mga igsoon na mga laki na to mga trabaho diya katong isa na mga ate mo tunga namat dyan o kanang bana no tung balik ra pud pagkahapon pero pasalamat gyapon ko sa Ginoo kay nakakita rami nakabanding ra pud mi babalag gamayng oras nakakita rami diya kami mabalik na pud Migsibo karong sunod adlaw diyan mato siguro migbalin siya kay manguha lagi ko ng migbagungon. Si Junjun guys natug pa harang gibijaan sa joko ning bakod kay excited ka joko dari maglantaw-lantaw sa kanang kuan ba palijahan kay kanang si Tiri magsigig vlog danhi ganan ka joko mo lantaw lami jud guys makalipay nga
Ang lantaw-lantaw na yung mga tanom nga, daghan kaadyo mga bunga, oh. Grasya, bagi kas Ginoo. Pagbot manis Ginoo guys nga, tagaan ta grasya, kanida kaadyo ning grasya, nga. Magtanom-tanom ta, dya kanidaganan kaadyo bunga. Dya kanig maharbis na pud ni nila, pila ka pud ni kasako, nga naghanam kaadyo bunga. Makalipay. Salamat ka Diyos Ginoo nga gitagaan sila og ingani nga grasya. Salamat jud ka Diyos Ginoo nga gitagaan sila ingani nga grasya ba nga kinadaghanan ka yung bunga. Silang magkuan guys adlaw. Tapos dun-duning bakod kay ingon to siya maghimo ko na siya malunggay ti. Daghan kaadyo ka ng kamunggay darhing dapita. Hoy. Hoy. Mata naman na kagwang. Higanahan ako naglaroy-laroy dari kay naglantaw ko sa palidyar naghana ka og bunga. Magkuan man ka, magmalunggay ti man kaya ka. Napagani talbos oh, gusto kang maglapwag talbos oh, sausaw nimo ka ng ginamos. Pwede pug suka na ay mangutlo ra. Nagkuas kuan no kapajas. Nagkakajog bunga. Hindi nangan diis. Nasa nila mga seedlings. Mga kapajas. Pag siyar, mananghid man. Ada na ka? Ha? Nag mga kamunggay, Junjun magsimama Julie nagtanom danhi na nakadyo. Namidani kay di na mamalit sa dalagit kay sige magpamalit. Love you, Mama Titin. I love you. Good morning yan. Good morning, Mama Titin. Sudlay dali. Sudlay. Kuwag sudlay ka katong sudlajan ka. Dengan sa tikon kay sa saging. Wate ginamos tino. Namigtag na ginamos. Hi guys, nung ako kamunggay kaya himunog siya ah. Yung si Junjun matulog si Dja. Manamig pamahaw, agamang pamahaw. Nagdugang sa tirog saging Dja. Buwa dia, na may kaadyo. Yung gamuang kanon nga, red rice. I love you, Mama Titin. I love you. Nasaliana, pa na magkaon. Nanay. Sa birthday ni Tatay. Eric, Mama Titin. Okay, mau yan. Nakita ko rin gamay, Nay. Kaldero ra. Asa rin nga himuon kay mo ba ko dato nila magpa-signal. Hi guys, manglakaw sa amin guys kay magpa-signal. Malagi ni problema daning lugar ah. Ang signal. Daghan na bungag kapajas din na may kabangaan to ah. Ano mukbangon isa? Ano isa? Na. Hindi naguli nato. Si Junjun wa mo uban kay nag-adjust motor kay nag-overflow kuno ba unsa na nag-overflow baho manggas. Overflow asa. Dili. Ay, ano Junjun kay kumain ko mo. Jasi jarapud. Testing ako no, gluyaban nagduwaw. May simutan maganda ng duwaw. May unod. Sagbot mo siguro. Na prank. Ani kitang ko ha. Oh, dia try test mana exercise food. May saging oh. Oh, kakao, mga ba may kakao dani sa una. Asa ta mga juwa mas aloy. Ha? Ano ka na to nangahinog? Nung aloy. Tin ko tagkakaw rin dati. Sa unas gagmay pa Ano ka na mga bunga? gagmay pa ming jijin kay Ngawat kami ni kakao. Pero ate batong lulo tang kawati lulugaw din. So unsa? Tanawa. Magkaikag. Na nga matay na gini uban. Hunay tawan na nagpajula na. Ikaw tag. Totoo na jud ang singot. Dari ni babaw magpa-signal. Majong buntag diha igso.
Lami ng bay, no? Cute mo hang bay. Na. Uy, ganahan ko nga nara. Ganan ko yung nga ng bay kay kuan ba, simple. Nandiyan mo labay sa ami. Magpa-signal. Reverse na bilon. Da, paningot lagi binaklay. Maho na ng kagwang. Maho ng kagwang. Singot wala gi agas. Ato tagkuan. Ito ba? Ibabaw dito sapa. Sakyan, mga sakyan kay motor. Mo lagi pud. Kami mga motor. Dugay kita mo. Angat. Tama na sila nangapit. Sila Ate Ruby. Hoy, nagunsa pa man mo diya. Maning kuan guys, mga igagaw. Mga igagaw ng mga gopings. Manyang buntag. Hi guys, naman na mag-upload. Dari mag-upload yan naman sila pisunod ito. Hi guys, Padong nami mangulid ah. Nagabot-abot ang mga kabataan ni Bunding. naman kayo mo balik upload. Isa pa mag-upload dun dyan. Dali ay. Ay kayo mag-charge ako ay kayo na. Muli na pod mi. Baklay. Padong ubos. Ngarang kainit. Si Tiri ray pasakja kay kuana. Hangaton ini trabakadyo. Bye-bye. Ikaw rin tawag ni Kia. Sakay si ating si Tiri na isa to ah. Si Dairlin dia. Hi guys, paki-subscribe ang channel. Please subscribe Inday channel. Abot pa signalan niya. Ano mas mano na ulit na. Masing ganahan mo doon sa isang pajag. Inday channel guys. Pakiduaw. Ka-istorya ijang habibi. Karang kabibo, grabe na mag minaritisay. Makalingaw kadyo. Wala, grabe. Wala kadyo magipadagan. Tara cute nga bay ta. Bay sa anak sang maninay. Cute ijang bay. Inday! Kaya istorya pa sila. Maginahinay na me. Tas hindi nawahi. Aray ko. Hinay mangud gadjong signal dia sa ato sa dapit no kay nakuan mangud na dana mo ang lugar murag na sa lipdan. Ako gani nang huway ni nga hang paa. Di pilasan ko. Pilasan mo pukuti. Yani ang gani magdeket ni madugay. Ug di ko magsuot og kanang nay pagsapaw ba man ang magspirmi kung magsuot og kanang nay cycling. Kaya di ko magsuot og cycling ug mapanington ko magdikit ni nga hang daning dapit sa bugan. Pilasan ko. Na di nagpujudan ng bahay ni aning tuting. Si, aloy do, naragkakaw ti Kakaw lang magyapo sa mga ang nakitaan. Nakaw may gamay guys, bahuway sa. Ngarabagay dyan kainit. Lamira baghangin. Nahangin guys. Limaho ng singot. Maraming kainit. Ano sila danhin dong stress sila kadyog signal. Ha? Mo sila dani tino stress kadyog sila signal no. Yan napagajay tubig nga way klarong agas by schedule. Kaya signal lagi dani sus Ginoo. Agkuan. Bunga sa mao gani. Kasi ba ni masiga maniga ng ilahang kanang naikuan pakaw.
Kay lami baga. Tambor ba na isang liso? Naday kuhit dana. Musa ka ka? Kuha kay taslo agasin, magsuka. Naikag din si Diyos kapajas magakuhit day na, may kuhit. Ha? Naalami. Labaw na dyan din na kamo umusa ka. Di na kamo na human na baka nag-adyo. Ha? Nanapot silang opisina. Lamya sa hangin oy. Asa? I love you ya. Namas kuya Junjun. Naman ni Jagajos motor. Ningkaon na wa pa. Ningkaon na. Mama katay po naman titin. Naadyo na. Ay, namaho na ka pa. Kuy, ang battery nga di na pabayaan. Mamo di ay nga ningas naguba na. Mau dia na. Mugana pa di. Sayang, napabayaan ang battery. Beli bateri pulihan na. Baru. Mamo di na mo andar. Gedega bateri. Di posible siya ang motor din. Wah, ulit kalimutan na. Sige mga andaran sino Ano mo. plastic na yung gawa din sa mga bata. Tapos na yung ilakay. Pero kuha na pagalidan mugana. Di, bisag i-charge ni. Kuha na to rin yung pan. High charge ra kuha ng battery. O, isaksak na lang ba? Janong gibaterihan pa man na nay. Bukan ng battery din eh. Ay, plastic na yung gawa niya sa mga bata. Ano ba? Grabe inita pa hangin sa kugas dari. Grabe ka. Kuan, alimuot. Paningat ko. Namas at Jerusalem Mama Didin. Natuki sa Mama Jijin bidali. Mama Didin. I love you yan ha.